Here na may sa mo, guys. Mangga manis si Charon. Magpalutsa ko. Na-ay load ninyo? Na-ay load? Ma'am, nahutdan. Nahutdan kag load. Yan, ma'am. Katulong kita din. Ay, katulo. Nahutdan man, ma'am. Isaon. Madam, na-ay load. Palod ko. Hala. Ano tayo sinsiyo niyo? Oh, gabiin ka sa atin. Gabi ko dire si Kuya. Ay, parang dyan. Dalawa. Paludsa kami yung ha. Naaling pa niya ako, God. TM ako, madam. Gosor 50. Wala na mo. Ako na lang kasawag niya. Kaya dalawa lang. May 3-5 yan. Paludsa tayo ta mag-ato sa veterinarian clinic diri sa Ingog. 50 Gosor 50. Ay, OTM 0905 7323 55. Sige. Kuya, ang kataon na nila din. 1.5. Mio. Bihib kay si Mio, guys. Bihib kong Mio. Kay bihib kaayo. Ah, makita ko na nito. Thanks. Ato namin ni Mio. Wala dam nakanham mi diri sa Hinguog. Kaya nga no, guys. Dito mi sa Balingwan. Veterinarian. Nya. Wala man adto. Kay padiworm na ko ni si Mio. Nya. Nag-ato ko sa Talisayan. Veterinarian. Wala ko sa adto. Diworm. So lahos mi diri sa Hinguog. Hala. Ano Mio na mo uli? Ano Mio na mo? Init man sad lagi oy. Init man sad mao nang sakay na lang ta. May sikat oh. Ato may unahan. Veterinarian clinic ha, dato sa kuan. Unahan sa Jollibee. Sakay nami guys ni Mio. Bihib ang Mio. Ako ni karon palitan sa tubig. Uhaw na kami oh. Morning. Sino vaccine? Kuan, padiworm. Padiworm malo kay mingit kayo mamula si Doc og Monday. Pwede na siya i-vaccine? 4 to 6 weeks old. So kung 2 months na, upat na kasi na pwede na. Pwede na ni siya. So pwede din ako siya makuan karon, dili sad kay wala si doktor no. Wala si doktor guys. Wala si doktor. So dili ni siya ma-deworm karon, mangita nang siguro og lain clinic no. Open ang pit matters. Pit matters. Huh? Dili man ka makuan. Dili sa overpass. Unahan sa overpass diya sa
Kanang naay eskwelahan? O, dira. Ah. Kay diri guys sa Golden Tail, dili maka-deworm karon kay wala si doktor. And then pwede na sa diay kuno ni siya ma-vaccine kay 4 to 6 weeks. Ah. 4 to 6 weeks. 4 Oo. weeks old na siya. Hala, sayang wala si doktor. Hello. Morning. Hi, morning. Naabot ko din sa Pit Matters. Kuan siya kanang pa-deworm na ko. First deworm. Pwede na ba niya siya ma-vaccine? Lagi lang po. Deworm sa top, ma'am. Deworm sa bili siya pwede doon. Sa next na, mag-schedule na. Sige, sige. Wala pa ni sugad na bakunahan, ma'am. Wala pa. Kay kuan pa siya, nag 2 months na siya kagahapon. Order na sa pa. Aporga lang sa Sige, ma'am. yummy ay. Ni, mayami yan. Charla. Sa sulod, legit siya kanunay dito sa taas. Oo, makakita. Bibisay niyo, ma'am. Followers, guys. Grabe. Thank you so much kayo. Ayan, deworm na si Mio. Nagiluwa niya. Mio? Mio? Niyo agi ka ba sa tuwa? Giluwa niya. Nalain luwa. So, mga 1 week pa. After a week, balik ka, magbakuna ka. After a week, sige. So, bakuna na siya. First, kuha na siya, vaccine. Kapila gani siya? Kaupat, ma'am. Kaupan. Every 2 weeks na yun. Ang parbo, Mo na siya. mo na siya. Vaccine og parbo, anti-rabies. Dala na siya. Wala, lagi ang day. Lahi ra ang anti-rabies. Okay. Okay na siya. Hala. Unsa man ni sa kilid niya? Ay, unsa man ni siya? Napay gamay. Okay na siya. Pila ang kuan, madam? 50 lang, ma'am. 50 mil asong bayaran. 50 mil. Tama na, ma'am. Didiretso ko diri kay wa man dito sa amo sa Balingwan. Dahil na lagi may vlogging ko ka na yan, hindi na niya din. Humana. Salamat madam ha. Okay na, salamat kaayo ha. Kay Ayun sa sorry. Gani. Diretso na mo ulit. Lagi diretso sa nikuli kay para ba ni nakakuan gamay ra kog pakaon dani. Eh basig mag-uo siya. Uy, salamat madam ha. Thank you. Sa Pit Matters guys, here sa Hinguog. At bang ra siya sa kuan, eskwelahan diri sa doon sa bani doon. Unsa ni nga eskwelahan dinhi basta dili ra ni siya. O at bang sa eskwelahan guys. Kunya karon diretso mi adto sa payag ulit nami kay bawal siya insuri-suroy. Di ka pwede isuri-suroy ha, magpalit tag tubig. Palit tag tubig. Terminal. Sakay na pa. Na-deworm na nato. So after a week, pwede ni mo balik dito para sa vaccine. Don Restituto Baol Central. So ato na rin ta guys sa terminal. Dili pwede magsuroy-suroy pa si Mio kay wag ko pag-deworm. Salamat guys. Ari namin ni Mio, sakay na dahil sa bus, paingon sa among payag. Sulod na si Mio. Sulod na. Gagayang balingwan ka. Kagayang? Balingwan. Tutoy ko na. Mio, tutoy ko na Mio. Si Mio.
payag si Mio. No, no, no. Ada tapik yung mineral. Abangga pemilu Regi Sarun. Abot na ta. Ali na kay gabot na ta. Ako kayo, binangkan. Right na. Grabe kay kainit. Wa na naglukluk na siya oh. Kaganiha ako ni siyang gipainom dito sa terminal sa tubig. Kay more on tubig manggod sad ni sila. Iuhaw na ni asin niyo. Nya pag-abot nato dito, pwede na ni siguro nato siya pakanon. A few moments later. Guys, di anami diri sa bukid ni Mio, magbaklay rami paingon dito sa payag kay para exercise na sad. Woo! Luto na lauya. Ang baka kahaasa ka gitigoy ni Sherwin. Mio, dili siya pangaway. No, very good kaayo ni siya. Atong Mio, very good kaayo. Daw friendly pud sad ni si Mio. Friendly ang Mio. Among Mio friendly. Friendly si Mio guys. Kay pag-abot ka ganiha dito sa Pit Matters, wala siya ingon nga mangisug. Di anami sa payag. Si Mio, agay. Sirado man ni Mario Mio. Sirado ni Mario. Easy oh. Graduate si Easy. Hawa. Okay, dool. Tabuni ang baba, tabuni kay nasiputot. Diretso din taas. Ay ang giahak nga Mario wala diha. Sirwen! Ano nakadungog? Ali Mio, di na tagpatuntun ni Mario Mio kay agtaon na din ka ha. Eat na din mo Mio ha. Okay. Naunsaman. Ali. Agkoy nahubo ang iyang. Naiyang pampers nahubo. Diaper ni Mio nahubo. Ako siyang gipalitan kaganiha dito sa yan pagkaon. Nya kani siya guys kay tag 155. Daghan daw ni siya gatas. Naa daw ni siya gatas, ang flavor ani milk and chicken. So ato siyang pakanon karon kay wala pa ni siya nakaon. Di ato sa down sa di kay am lagi di. Down sa ato sa ni butangan sa tubig. Hoy, hawa dia. Hawa pa. Ay pag-abay ni Piolo. Ali, Mio, come here. Come here. Isira sana kay giatot ka na asi Piolo. Ayaw pag-abay ni Piolo ha. Ayaw pagduldoon ni Piolo kay wala pa siya na wala pa ka na baksinan. Nga mga sunod semana pwede na nato siya balik dito kay para vaccine. Nga to sa ni siya sudlan sa ni nato ang iyahang kuan sa tubig. Daw ato day ni siyang pakanon mga manang. Na. Kagigutom na si Mio. Mio? Are you okay, Mio? Are you okay, Mio, or not okay? So, aray! Wait lang! You're so very tarantado. You're so very... Ay! Kataranta? Kaon lagi ka karon?
Lalahi ang iyang kuan guys. Oh. Pang papi man pud sad ni ko na siya. I-try na to si Mio Dani. Lahi-lahi ang iyang kanon ha. Napay ang kanon nga wala pa nahurot. So, duha ka klase ang iyang food. Di ba? So, ato na siyang pakanuod mga sis. Hala, thank you so much, Pit Matters. Hala, ato din siyang. Dara. Okay, unsa man naglibog ka unsay iya unakon. Agay, na mo Mio. Lagub-kub man si Mio, oy. Mio. Ali. Tinuntuhan. Bitaw guys, thank you so much and I'm so very happy kay ato nang na-deworm si Mio. Kaganiha sa buntag pag ato na ko dito sa kuan sa Balingwan, wala sila deworm. And then nag-adto pud sad ko sa veterinary clinic dito sa Talisayan, wala pud sad sila deworm. Mao to nakadesisyon ko nga adto ko sa kuan, adto ko sa Hinguog kay to dito kompleto jud siya no. Nya nakaabot ko dito sa Pit Matters. Ay naguna ko dito sa kuan Golden Tail. Naguna ko dito nya kay wala man ang doktor. Kay ang doktor daw nila choose dito Saturday pa daw. Nya nangutana ko sa iyaha katong nag bantay dito kung asa ko pwede magpa-deworm. Mao to nga nakaadto ko dito sa Pit Matters. Nya pagkahuman og kuan, deworm ni Mio, nagdiretso na dayon mi og uli. Wa na ko nagsuroy-suroy kay kinahanglan dili na to ma-expose si Mio sa kuan ana ang gawas. Kaya wala pa man siya na vaksinan. Hala, dagan kay salamat. Murag naapod tay responsibilidad no nga mura pud sad tag inahan nga magkuan pud ta kanang mag-atimanta sa atong anak kay para ma-immunize sila for the health and the safety no. Mura sad kog ing anak karon nga naa ko'y obligasyon nga maglakaw ko, murag magdali na ko kay nagunahuna ko kang Mio kung nakakaon na ba kay si Sherwin di jud sad na siya ingon nga agkasaligan jud kay parehas da ng bahog-bahog, may lang na iya ganaganar ng iya, may lang sad na siya og bilinon sad nimo nga ingana. Pero mao lagi usahay nga agkalingahan niya kato bitong time nga nagtugbong ko kay nagpalit ay nagkubra day kog ayuda dato na time unya. Nagpalit malagi ko sa sudan para sa panhapon dito sa ilahan ni mama. Nya mautua nga nagdali-dali ko kulik diri kay murag na adjud ko'y feel nga wala pa nakakaon si Mio. Wala gyud sad bahugin niya si Mio. Nya mag-alas 7 na baya to akapin. Nya mautua nga aghuna-huna ta murag naa na tay responsibilidad nga tungod aning Mio murag nahimo kong inahan. No? Duha na kabuk ang akong anak, si Mario ug si Mio. Bitaw guys, salamat sa inyong tanan mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ug diri ra siguro ko taman hando manan sa usa ka bading. Bye-bye.